The Christian church has been corrupted. Na-corrupt siya mga kaigsunan kay daghang mga pagtulunan ang nisulod diha sa iglesia. Amahan nga balaan, giyahi kami, hatagi kami sa kaalam nga langit nun karong gabi, samtang kami magatuon sa imong mapulong. Pasabta kami o Diyos, ug ihatag kanamo ang kamatuoran. Salamat sa imong pagtubag, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa ato ng gikanayon, ang Ginoo gusto nga ang tanan mga kaigsunan maluwas, makakaplag sila sa kahibalo sa kamatuoran. Og si Jesus nag-order niini sa iyang mga tinunan, diha sa iyang iglesia, nga tawagon ang tanang mga tao nga maghinulsol og dawaton si Ginoong Hesus nga ilang personal nga manluluwas. And this is our mission, that this broadcast will reach the hearts of people aron kita mga kaigsunan mudawat kang Ginoong Hesus. Kaya ang balaang kasulatan nagakanayon diya sa 1:3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugto nga anak. Aron ang bisan kinsa nga motuo kaniya dili na malaglag didto sa impierno mga kaigsunan sa walay katapusan nga kamatayon apan makadawat sa kinabuhi nga dayon. Further, sa Roma si San Pablo nagsulat igo sa pag-support sa giingon ni Ginoong Hesus didto sa kang Nicodemus, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhi nga dayon diha kang Kristo Hesus nga ato nga Ginoo. Roma 6:23. And finally, si Ginoong Hesus niadtong katapusang panyapon sa diha nga giingnan niya ang mga tinunan, dili malisang ang inyong mga kasing-kasing, tumuo kamo kanako sa Dios, tumuo usab kanako kay sa balay sa akong aman adunay daghang puloy-anan ug moandam siya. And then dinhi sa verse 6 nangutana kaniya si Tomas, sultihi kami sa dalan. Mao kaning giingon ni Ginoong Hesus kaniya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So pinaagi ra gayud ni Ginoong Hesus ang kaluwasan mga kaigsunan. Kaluwasan batok sa kabayaran sa sala nga mao ang kamatayon. Kaluwasan batok sa kahiulipnan sa sala og kaluwasan batok sa gahom sa sala. Og bisan pa kaluwasan unya sa pagbalik ni Hesus kung kita kuwaon na niya diha sa presensya sa sala. Mao ni ang atong handom dinhi sa ato nga programa nga ang tanan nga nagasunod karon og ang tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod usab ma-review, mamalig-on og magalig-on ang ato pagtuo sa Ginoo. Kay si Ginoong Hesus samtang siya nag-ingon nga walay laing makaadto sa aman gawas kaniya ang amahan sa himaya mga kaigsunan diha sa Efeso 1:17 ngadto sa 23 ato kaning i-shortcut dinhi sa verse 22 nagkanayon siya mga kaigsunan, and He has put all things under His feet. So gibutang niya ang tanan nga mubutang diha sa tiilan ni Kristo. He has made Him the head over all things for the church. So gihimo sa Dios sa himaya si Ginoong Hesus nga maoy ulo sa tanan nga mga butang diha sa iglesia. And so when we talk about spiritual things, kung maghisgot kita mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa dalan paingon sa Dios, mahitungod sa dalan sa kinabuhi nga dayon, gihatag kini tanan sa amahan diha kang Ginoong Hesus og siya'y maoy ulo sa tanang butang diha sa iglesia. Take note for this mga kaigsunan because this is very basic samtang kita magapadayon sa ato nga pagtuon. Ato nga timan-an sa Efeso 5:23 si Kristo maoy ulo diha sa iglesia og wala nay lain mga kaigsunan. While of course He gives authority to the disciples, to the church, to the leaders, but then everything should be in Jesus Christ. Kay siya'y ulo mga kaigsunan. Pero sa diha nga gibugna sa Ginoo ang iyang iglesia aron mahimong ahensya diha sa kaluwasan, ang iglesia sa Ginoo sa unang siglo gi-infiltrate sa mga lubo nga nagbaton sa sanina sa
pagkakarnero, mga kaigsunan. Og nagsulti sila og mga dagkong butang. Sumala sa Buhat, Kapitulo 20, versikulo 29 ngadto sa 31. And this is very crucial. Kay ang teksto pasidaan ka nato batok sa mga lubo diha sa sulod sa iglesia. Naa di ay na mga kaigsunan, no? So, do not be surprised that there will be people inside the church who will be speaking perverse things. Kay ang balaang kasulatan nagakanayon, for I know this, that after my departure, savage wolves will come in among you, not sparing the flock. Also from among yourselves, gikan ra diha kaninyo ang mga tao mo rise up, speaking perverse things. Kining perverse mga kaigsunan o binalitad nga mga butang, ako kining gitun-an pag-ayo diya sa Grigo, ang perverse nga pulong na gumikan sa diastrepho. Kining diastrepho sa Grigo mga kaigsunan, nagapasabot kini nga i-mislead niya ang tao to cause to turn away from a belief. So kung imo pagtuo na kang Kristo, nagatuo kang si Kristo imong manluluwas, then i-mislead ka niya. Himuon niya nga dili na si Kristo ang manluluwas. Ang pulong pod nga perverse, nagapasabot pod og pervert, nga ang buot niya ipasabot, maghimo siya nga mo talikod ang tao sa insakto niyang pamatasan. Okay? So, mao kining buot niya ipasabot. And then, it will turn away from or a cause of state of unbelief. So, dili lang sa iyang pagtuo, siya magsalikway, magatalikod, dili lang sa iyang maayong pamatasan, apan ang iyang estado sa pagtuo, mga kaigsunan. Mao ni ang gisulat ni San Pablo sa mga sa iyang gisulti sa mga taga-Efeso, that they will turn away from their belief. So sa sunod sa Theological Dictionary of the New Testament, ang buot niya ipasabot sa binalitad mga kaigsunan to twist. Ituison niya ang pulong sa Dios or to dislocate. Ibalhin ka mga kaigsunan and to confuse o libugon ka niya mga kaigsunan. Also, very interesting, diya sa Greek Dictionary of the New Testament, kini nagapasabot ang pag-distort sa kamaturan. Sa ato pa, i-misinterpret niya o i-corrupt niya ang kamaturan mga kaigsunan. Diha pod sa Greek English Lexicon of the New Testament and other early Christian literature, mukos kini siya to be distorted. Meaning to say, iyang i-deform, mga kaigsunan, to cause to depart from an accepted standard of oral or spiritual values, or make crooked or pervert. So, sa unang siglo, mga kaigsunan, sa diha nga nagpasidaan, si San Pablo sa mga kaigsunan, didto sa Efeso, mao di ay ning mahitabo diya sa iglesia. Nga dunay mga tao, gikan ra gayud sa grupo sa mga Kristohanon, nga maoy mo usab diya sa kamaturan, to cause to be uncertain about a belief or to believe something different. Therefore, i-mislead niya ang tao, mga kaigsunan. No? So, kining iglesia, nga gipundar sa Ginoo aron mahimo untang ahensya sa kaluwasan, suffer. Apan sila naglahutay, sulod sa 1,260 ka mga tuig of confusion, corruption, and tribulation. So, ang iglesia sa Ginoo, nag-antos usab diini mga kaigsunan. And the Bible says about this great apostasy. Sa 2 Thessalonians 2, 3, and 4, nagkanayon siya, let no one deceive you by any means, for that they will not come unless the falling away come first. So, dili unta kamo malimbungan kay ang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus, dili usa moabot kung wala usa ang falling away. Kaning falling away, mga kaigsunan, this is the great apostasy. Okay? And the man of sin, ang tao sa sala, iga pasundayag.
the son of perdition, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God and the temple of God, showing himself that he is God. So this is the great apostasy. Doon ay tao sa grupo sa Kristohanon, mga kaigsunan, nga magpasundayag nga siya mao ang Diyos. Interestingly, ang pulong nga falling away o pagbiya, mga kaigsunan, or word nga apostasiya, nagapasabot kini nga ang pagbiya o pag-apostasiya sa mga Kristohanon gikan sa ilang pagtuo ngadto sa sayop og sa dili makatarunganon, mga kaigsunan. So tuuhan pa nila, no, ang sayop og dili makatarunganon. Ilang ibaylo ang ilang pagtuo. Number 2, this is rebellion. So pag-rebelde kini batok sa Dios, and then an abandonment of the faith. Sa ato pa, ang ato pagtuo, mga kaigsunan, ato i-abandonar, ato biyaan, no, mag-apostasiya. And thirdly, this is a defection from truth, or atong isalikway, mga kaigsunan. And this is very interesting, kay ang word nga may pagbiya usa naa diya sa sulod sa iglesia, but then kining mga tawhana diya sa sulod nga sa iglesia mo insister nga ang ila tinuod, mga kaigsunan. And this is very interesting. Now, let's go to the prophecy about this 1,260 years. Ako ning naisgutan kagabi, pero kini siya taas-taas gayod nga panahon, mga kaigsunan. Gihulagway siya nga a time, times, and half a time, 42 months, and 1,260 days. So, sa tagna, ang 1 day is equals to 1 year. Therefore, ang 1,260 days is equals 1,260 years. So, unsay natabo sa 1,260 years? Based on the prophecy, the Christian church has been corrupted. Na-corrupt siya, mga kaigsunan, kay daghang mga pagtulunan ang nisulod diha sa iglesia. Og na-kompromiso diha ang kamaturan nga naa sa iglesia. Further, it has confused the believers about what is truth and what is not truth, or error, mga kaigsunan, kay na-corrupt naman, na-compromise naman, na-confused naman. So, sa diha nga nalibog na ang mga katawan, mga kaigsunan, unsa may nahitabo nini? Of course, atong tan-awon adunay pag-apostasiya. It was very interesting nga ang iglesia sa kasaysayan, sa kalibutan, og ang estado nagiusa. It was very interesting as I read the history of this. So, ang tinuod nga iglesia kay na-confused naman ang mga Kristohanon, na-kompromiso naman ang mga Kristohanon, nalibog naman ang mga Kristohanon, ang tinuod nga iglesia tuwa sa kamingawan. Okay? Dito siya describe siya sa balaang kasulatan that the woman in white, mga kaigsunan, no? Puti nga babae or putli nga babae, tuwa siya dito sa kamingawan. And also, doon na po'y nagpuli nga babae in scarlet, mga kaigsunan. Ang babae nga nagsakay diha sa mananap, which is a symbol of the union of the church and the state, mga kaigsunan. And so, in history, we will see the so-called papal supremacy. What happened during the papal supremacy that started in 538 and ended in 1798? This is very interesting in the history of the Christian church. Let me tell you, sa tanan nga nagasunod karon o ginaot nga masunod kini ninyo, mga kaigsunan. Okay, this church nga gihimo na iglesia ni Ginoong Hesus has split. Nag-split, mga kaigsunan. So adunay pag-split between the Eastern Orthodox Church and the Western Roman Catholic Church in 1054. Unsay nahitabo niini sumala sa kasaysayan? Unsay mga isyu nga angay nato masayran sa ato kapanahonan karon about 1,000 years ago, so that we will know what is the issue or what were the issues during their time, og dapat may bawa nato so that makamatkon kita, makabantay kita, og ato sundon ang balaang kasulatan, mga kaigsunan. Ngano man nga nabuak, ngano man nga nag-split, ngano man nga nag-divide, ngano man nga nag-separate ang Christian church
mga kaigsunan. Ni ay mga rason. Theological. Ang ilang pagsabot sa balaang kasulatan. Doon na po'y politika. Doon na po'y ecclesiastical issues mga kaigsunan. Then we have the cultural and the lingual. Of course, sa ako nga pagtuon ini, gibahin kini nato ngadto sa 7 mga kaigsunan kining theological, political, ecclesiastical, and cultural and lingual reasons. Tagsa-tagsaon nato nganong nabuak ang Christianity sa kasaysayan, why is it that there are many churches nowadays? Ani ang mga kaigsunan nganong nabuak? The major reason for the Great Schism in 1054 between Eastern and Western Christianity was a complex interplay of theological and political factors with the central issue being the authority of the Pope of Rome. Ngano man, ang Papa sa Roma niining kapanahonan nagclaim siya og jurisdiction over the entire Christian Church. Pero ang nahitabo, the Eastern churches centered in Constantinople nga sa pagkakaron tuwa na sa Istanbul dito sa Turkey did not accept the Pope's claim to universal jurisdiction over the entire Christian world. So, mga kaigsunan, gusto ipugos sa Western Church led by the Pope that they insisted the authority of the Bishop of Rome being the Pope in the whole world. Pero ang Iglesia sa Sidlakan, dili musugot niini. So here is the reasons mga kaigsunan ako ning tagsa-tagsaon diha kadinyo. And please, pagtanaw kay sa tagda mga kaigsunan, this is very crucial and this is very important nga masabtan ninyo sa ato kapanahonan karon ngano man ingon ani diay ang nahitabo. So, ang papal authority, wala ni siya problema dito sa Western Church centered in Rome, kay ang mga Western churches, ila man gidawat ang obispo sa Roma being the Pope, nga siya'y amahan sa tanang mga grupo sa Kristohanon sa kasadpan mga kaigsunan. No problem in the Western Church. But the Eastern churches, ang mga iglesia dito sa Sidlakan, centered in Turkey, nagtuo nga ang ecclesiastical matter should be decided by a council of bishops, not by the Pope alone. No? So they acknowledge the Pope's primacy, but not his supreme authority. Kay kaganina, sumala sa balaang kasulatan, kinsa ganitong ingon ni San Pablo ang ulo sa iglesia. Ang ulo sa iglesia mao si Kristo. Og dunay mga obispo nga iyang na tudlo mga kaigsunan sa kada dapit. So, Pope Leo IX claimed he held authority over the 4 Eastern Patriarchs. Kay doon na may 5 ka ginatawag nato nga area mga kaigsunan of jurisdiction. Sa Constantinople, sa Alexandria, dito sa Egypt, sa Antioch, o sa Jerusalem. Fortunately, or unfortunately, kining Constantinople, Alexandria, Antioch, and Jerusalem, niya ni sa tanan sa east, sa Sidlakan. Kita mga kaigsunan diri sa Pilipinas, naaapod ta sa Sidlakan. So sa kapanahonan niini, ang ato nga authority diha sa iglesia didto sa obispo sa Constantinople mga kaigsunan, no? Or the nearest in our place is Jerusalem. So kung imo tan-ahon, naa kita sa Sidlakan. Ang Western Church dito sa Roma naa sa kasadpan mga kaigsunan. So let us remember nganong wala gidawat sa Eastern churches ang giingon sa Papa sa Roma, it is because Christ is the head of the church. So kinahanglan unsay mga butang nga hisgutan dapat ilang mitingan mga kaigsunan diha sa konsilyo. Sunod nga isyu ang ginatawag nga filioque clause. Kini siya ang Western Church nagdugang manggod sa phrase nga the Son diha sa Nicene Creed nga ilang gisulti that the Holy Spirit proceeds from both the Father and the Son. So ang Eastern Church nag-reject ni ining addition considering that it is a theological innovation. Dili nila gusto nga sa ilang pagtuo mga kaigsunan mudugang lang ang obispo sa Roma or the Pope without
consulting them. But this was inserted already. So it became an issue nga nag-divide sa East o West, mga kaigsunan. Si Pope Leo IX claimed he held authority over the 4 Eastern Patriarchs and over the insertion of the Filioque clause into the Nicene Creed by the Western Patriarchs sa panahon pa ni Pope Benedict VIII ni adtong 1014 AD, mga kaigsunan. So it was very crucial. It was not accepted by the Eastern churches, mga kaigsunan. Next issue is the Sabbath observance. You know, ang Sabbath observance has a big issue sa pag-split sa Eastern and Western churches, mga kaigsunan. Of course, ang East dito sa Turkey or Constantinople, ang West diri ang sentro sa Rome. Ato nga tan-awon, mga kaigsunan, kay aduna sila'y disagreement sa day of worship. Ang Western Church, they observe Sunday, and the Eastern Orthodox Church, they observe Saturday. So kaning kabangi, mga kaigsunan, is one of the factors nga nag-contribute sa split between the two churches. Of course, I have read much of this story, pero sa kamubo sa atong panahon dire, medyo sa sunod lang nato, no? I-explain kini because it was very interesting sa tubag-tubag nila, mga kaigsunan, sa diha sa mga sulat o sa mga pagdiskurso niining mga scholar kaniadto o sa mga obispo o sa mga bishops, mga kaigsunan, no? Or bishops. Ang Sabbath observance sa East, mga kaigsunan, gi-maintain nila ang pag-observe sa Saturday, the 7th day of the week, as the day of rest of worship, aligning with the Jewish tradition. Kay majority sa mga Kristohanon during the 1st century, mga Hudiyo, mga kaigsunan. Because Jesus was a Jew himself, no? So, gigamit sa Ginoo ang mga Hudiyo, and Jesus Christ has maintained his culture. He kept the Sabbath, mga kaigsunan. So, ang Eastern churches, ang tanan nga mga iglesia sa Sidlakan, nagasimba kung Sabado, mga kaigsunan, until the split. It was very interesting and very interesting now. Sa ato karon, of course, pagsulod din sa mga katsila, ilang gitudlo ang pagsimba sa Domingo, of which for 300 years, mauni ang ato na andan, mga kaigsunan. But before the Spaniards came, bringing with them the Roman Catholicism, ang simba, mga kaigsunan, sa Eastern Church was actually Saturday, the Sabbath. It was very interesting nga sa 1570, no? Adunay emisary si King Philip II diri sa Pilipinas nga nag-report kaniya si Don Maldonado. Ingon ni Don Maldonado, mahal nga hari, ang majority sa mga tao diri sa Luzon, mga Hudiyo o mga Muslim. Unsa may adlaw sa igpapaulay sa mga Hudiyo? Sabado, mga kaigsunan, because we are here in the East. So that is very interesting, no? So mauna siya, ang Western Catholic Church, under the influence of the Roman Papacy, ilang gi-shift ang adlaw nga simba ngadto sa Domingo, the first day of the week, kay ila gi-commemorate o gisaulog ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mauna ang ilang explanation, mga kaigsunan. So, number 3, kaning Sabbath doctrinal differences, gibalhin sa Domingo sa sadpan, mga kaigsunan, sa Western churches sa Roma, ang pagbaylo niini nag-reflect, mga kaigsunan, sa ilang ginatawag nga theological interpretation. Ang Western Church nagtanaw nga ang Domingo is the Lord's Day. Very interesting. Signifying nga ang bag-o nga binuhat, gisaulog diya sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So, it is called the Lord's Day. But very interesting in my study of the Bible, ang Lord's Day, naaman, giklaiman nga, adlaw nga igpapahulay nga Sabado. But then the Western Church claimed that the Lord's Day is Sunday. But the Bible says, if you read, firstly, diha sa Exodus chapter 20, verses 8 to 11, ang adlaw nga ikapito maoy adlaw nga igpapahulay sa Dios. It is the Lord's Day. No? It is the Lord's Day. And then sa
tamod pod ni Juan sa kang Ginoong Hesus sa iyang pananahon, I am in the spirit of in the Lord's day. Na ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo, no, sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. So, this is very interesting nga shift. So, ang East, Sabado, ang West, Domingo, mga kaigsunan. No wonder karon there is a Philippines, of course, majority are worshiping on Sunday. It is not a big deal tungod kay adunay problema ngay natabo nini. That is why nag-split ang duwa kadagko nga iglesia. The fourth reason was the use of icons or images. Diri pod, during the 8th and 9th centuries, adunay period sa Eastern Church nga gipangmiya nila, gipangwala nila ang mga imahin, mga kaigsunan o mga images. No? They were concerned tungod sa influence sa Islam nga nagprohibit sa idolatry, and also they were not used to it, they were not in favor of it, while some of them were influenced. Pero sa Eastern churches, wala sila kaayo gapabor ni ining paggamit sa mga imahen o larawan. Pero sa Western Church, they maintain a more positive view of the icons. Kaya ingon nila, makatabang kini sa pagpasabot sa mga Kristohanon diri sa Western side, sa ilang devotion, kinahanglan makita nila ang imahen, mga kaigsunan. But this is very interesting, no? So, another thing is that the Eastern Church, iconoclasm, kini bang ilang pagdumili, mga kaigsunan, diya sa paggamit sa larawan, and the Western Church opposition to it, kaya ginapanghuwa nila, pero ang Western ingon niya ayaw, there was a growing tension nga pagkaabot sa 1054, nahimo kini siya nga part sa ilang disagreement, mga kaigsunan. Number 5, political differences. Ang Eastern Church o ang Holy Roman Empire had a growing political rivalries. Dako kini nga sugiladon, mga kaigsunan, pero to make it brief, no? Ang sentro kaniadto sa Roman Empire naa sa Roma. Pero sa panahon ni Constantine the Great, nagbalhin siya didto sa Constantinople. Okay, that is why it was called Constantinople in his honor, no, ni Constantine. So ang Roma iyang gibilin kini sa mga pangulo sa iglesia, and he transferred there. So during the time, naduwa ang sentro sa politika, sa imperyo sa Roma, didto sa Constantinople o dinhi sa Roma, mga kaigsunan. Pero dinhi sa Roma, at first, it was run by people, but then later on, it was very interesting nga it was already practiced and governed by the Bishop of Rome or the Pope, mga kaigsunan. So, daanay tension diha kanila, no? Gusto sa Constantinople nga sila gyud, pero ingon sa Roma, kami ang original, kay dirigikan ang lingkuranan, ang trono sa imperyo sa Roma. So that the Roman Empire has splitted, of course, the Eastern Roman Empire and the Western Roman Empire. Pero niining panahon, diha nagsulod sa politika ang reliyon, mga kaigsunan. So very interesting. Plus, doon na po'y cultural and linguistic differences, mga kaigsunan. Ang West, ang ginagamit nila nga pulong Latin, while ang East, ang ilang ginagamit nga pulong Grigo, mga kaigsunan. So, sa pagsabot usahay, diha sa mga lingwahe, adunay lalom nga panagbingkil diha kanila og sa pagsabot, mga kaigsunan. Plus, ikapito, ang mutual excommunication ni atong 1054. Actually, to be exact, it was July, no? 16, 18, 1054, mga kaigsunan. Si Pope Leo IX, nagpadala sa iyang delegation sa Constantinople, silang Cardinal Humbert o sa iyang mga kaubanan, apan ang delegation, to make the story short, gi-excommunicate nila ang patriarka sa Constantinople nga si Michael Cerularius. So, sa pagresponde niini, si Cerularius, gi-excommunicate po niya ang mga delegado sa Papa o ang Papa mismo sa Roma. Niining kapanahonan, ang duwa kadagko nga iglesia sa Constantinople o sa Roma, mga kaigsunan, nabungkag, nabahin. It split.
Mao kana nga gitawag kini the Great Schism of 1054 sa daghan nga mga pamaagi. So ang Christianity was divided into two. In 1054, it was broken. One center is in Constantinople and the other in the west is in Rome. It was very interesting kay ang Rome mga kaigsunan nagclaim og supremacy during this time. There was a papal supremacy tungod kay they not only lead the church, gusto nila sa tibok kalibutan pero dili mosugot ang is nini, but they continued here in the west, no, sa western side. And then ang ilang nga pagdumala sa mga religious activity on the western side, it was ruled by the Pope, but not in the east because it was not agreed by the patriarchs of the four areas mga kaigsunan, namely ang Constantinople, of course ang Jerusalem, ang Antioch o ang Alexandria mga kaigsunan. And later on, sa 1054, about less than 500 years later, ang nahitabo, si Martin Luther, naglansang sa iyang 95 thesis dito sa Wittenberg Church. Kay siya may ilang pari dito mga kaigsunan. He protested against the abuses of the Western Roman Catholic Church. So, ang East mga kaigsunan ato sa pasagdan, dirita adto sa West, diri na pod sa West, si Martin Luther, iya na pod gi-contest ang practice sa Roman Church. Unsa ang iyang gi-question diri sa paglansang niya sa iyang 95 thesis? Iyang gi-question ang practice sa indulgence. No? Nga sa diin, ang Catholic Church nagbaligya sa kapasayloan sa sala. This act is widely considered as the start of the Protestant Reformation. Mao kana mga kaigsunan nga ang Western Church sa 1054 sa diha nga nagpadayon sila, nabuak mga kaigsunan nagpadayon ang East didto, diri sa western side giprotestahan ni Martin Luther didto sa Germany mga kaigsunan. So tulo ka solas ang gi-contribute ni Martin Luther sa iyang 95 thesis. Gitawag kini nga sola scriptura, sola fide ug sola gratia. Ang kining sola scriptura, it is the Bible and the Bible alone. Dili siya gusto og tradisyon. Gusto niya pamatud-an mga kaigsunan ang tanan kay base sa balaang kasulatan. Dayon by faith and faith alone lang, that we are saved by faith through grace and not of works, no? And then sola gratia o gratia is by grace alone. So kini nga konsepto na porma mga kaigsunan silbi maoy punuan sa Protestant Reformation o naghagit sa authority sa Roman Catholic Church. That is why the Roman Church has this Protestant Reformation. Diha nagsugod ang Protestant Reformation ni adtong 1517 mga kaigsunan. So ang divisions sa Christianity niining kapanahonan was divided into three, no? Na ang Eastern Orthodox Church nga nabahin sila sa 1054. Of course, dakuha ninyo nga daghan ang mga issue dito, including the 70th Sabbath, the observance of and the use of the images. Daghan pa ang mga issues mga kaigsunan, even the use of bread mga kaigsunan, sa leavened bread o unleavened bread, and many more, no? Very interesting mga kaigsunan, no? And then pagka 1517 ang Protestant Church. So inyong makita diya sa kasaysayan sa kalibutan, sa Christianity lang mismo na buak mga kaigsunan simply because isa ra ka Biblia pero gidugang-dugangan sa uban, and then adunay tradisyon, adunay mga interpretation nga wala na mabase sa balaang kasulatan. That is why we who are watching now, there is a Hope Channel, wherever you are, I would like to encourage you, read the Bible. Tanawan ninyo sa mga tagna o agipanghatag na to nga teksto kaninyo kagahapon mga kaigsunan. It is very interesting. And finally, dunay fourth segment nga gusto na ko hisgutan kaninyo. Ang Iglesia sa Ginoo naapoy nagtunga after 1844, human sa the Great Disappointment, no?
So, sa pagtuman sa tagna, diya sa pinadayag 10, 8 ngadto sa 11, 12, 17, 14, 12, o 19, 10, diha sa pinadayag mga kaigsunan. Dunay iglesia nga nitungha. Sumala sa balaang kasulatan, og ang dragon nasuko batok sa babae, og niadto sa pakigubat sa salin sa iyang kaliwatan, sa kaliwatan sa babae mga kaigsunan. Ang babae dinhi nagapasabot nga iglesia. Kaganina sa atong sa tunga-tunga akong gipasabot kaninyo nga sa panahon sa 1260 years kini nga babae niadto sa kamingawan mga kaigsunan. Pero sa katapusan kay gipadayag man sa Ginoo ang salin sa iyang kaliwatan sa ato pa when the Christian church was divided. Sa diha nag-split mga kaigsunan. And then later on, adunay Protestant Reformation nga gusto unta ni Martin Luther and the rest of those who protested against the Roman Catholic Church. Gusto nilang i-reforma ang iglesia nga mobalik sa Biblia, nga mobalik sa grasya, nga mobalik diha sa pagtuo ra, dili pinaagi sa uban pa. Gusto nila nga mobalik diha sa kamaturan. But very interesting, ang iglesia diri nga salin, giingon niya, nagabantay sa sugo sa Dios ug nagahupot sa panghimatuod ni Ginoong Hesus. Nan karon mangutana ta, unsa man ang panghimatuod ni Hesus? Sa pinadayag 19:10, nagkanayon siya sa balaang kasulatan, ingon niya, I fell down before his feet to worship him. O nihapa ako diya sa iyang mga tiil aron sa simba diya kaniya. Pero nag-ingon siya kanako, tanawa nga dili nimo buhaton kini. Ako kauban nimo nga isig ka ulipon. Isig ka ulipon, kauban sa mga kaigsuunan nga nagakupot sa panghimatuod ni Jesus. Simbaha ang Dios kay ang panghimatuod ni Jesus mao ang espiritu sa tagna. The spirit of prophecy. So, ang testimony ni Jesus is the spirit of prophecy. So, this church, after 1844, could have been a church nga nagbantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. It is very interesting mga kaigsunan, no? Nga ingon ani ang giingon sa tagna. And padayon, nag-ingon ang balaang kasulatan. Here is the patience of the saints. Ani ang pagpailob sa mga balaan. Gitawag kining remnant nga mga balaan mga kaigsunan. Ani sila nga nagabantay sa sugo sa Dios ug sa pagtuo ni Hesukristo. Pinadayag 14:12. So it is very interesting nga human sa the great disappointment sa 1844, dunay grupo sa mga tao nga nagpadayon sa pagbantay sa sugo sa Dios og naghupot sila sa panghimatuod ni Jesus. The spirit of prophecy is given to them so that they will be guided. Aron sila giyahan, aron sila matudluan, aron sila mahatagan sa insakto nga pahimangno diya sa ilang panaw Kristohanon. Og aron usab nga sila matudluan sa ilang misyon mga kaigsunan, mapadasigan sa ilang misyon. So unsa nga iglesia ang nitongha human niini mga kaigsunan? While there are so many churches that has been instituted or founded after 1844, pero ang usa ka iglesia nga gusto nako ipasabot kaninyo mao kining iglesia sa Seventh-day Adventist Church. It was organized in May of 1863. After 1844, kay ang mga kaigsuunan nianang kapanahonan mga kaigsuunan, after 1844, nagpadayon sila sa pagtuon. Og ila nasabtan ang ila mission mga kaigsuunan. So, diha sa pagtanaw nato sa dako nga picture o hulagway sa Kristohanong pagpangalagad mga kaigsuunan, makita nato nga adunay upat ka segments ang Christianity. Firstly, ang Eastern Orthodox Church nga nabahin ni adtong 1054 kauban sa Western Roman Catholic Church ni adtong 1054. July 16, 1054 mga kaigsunan. And then
about in less than 500 years, si Martin Luther nagprotesta against the Roman Catholic Church so that they can reform the church. So that they will continue nga mobalik ang atong pag-alagad sumala sa balaang kasulatan. Pinasikad sa grasya o sa pagtuo diha ni Ginoong Hesus. But finally, the Protestant Reformation failed kay adunay daghang mga issues, mga kaigsunan. Here comes the Seventh-day Adventist Church. Sa ato nga mga historical books, sa mga encyclopedia, inyo makita nga ang Seventh-day Adventist na appeal diha sa Protestant Church. Siguro tungod kay ang Adventist Church nagdawat diha ng tulo ka solas nga gi-introduce o gikampiyon ni Martin Luther diha sa Protestant movement. Unsa kini? Kining the Bible and the Bible alone, by grace and by grace alone, and by faith alone. Sa pagkakaroon, mga kaigsunan, there are so many people who are thinking kay ang espiritu sa tagna diha sa Seventh-day Adventist Church ginakredit man sa mga Adventista sa kangginang Ellen G. White. Nga ilang siatab nga ang pagtulunan daw sa Seventh-day Adventist gikan sa sinulatan ni Mrs. White. That is false. Dili na siya tinuod, mga kaigsunan. Si Mrs. White nagtabang pagpasantop sa kamatuoran base sa research sa mga Kristohanon nga kauban niya. Base sa pagbasa o pagpangita sa kamatuoran sa ilang kapanunan. But never, there was no doctrine that we have originated from Ellen White. Ang mga Seventh-day Adventist sa ilang nga pagtuod sa kinabuhi ni Mrs. White sa iyang nga pagministeryo, the Adventist Church believed that she is a prophet or she was a prophet. Og ang iyang role o papel diha sa salid nga iglesia, ang iyang papel, mga kaigsunan, mao ang paggiya sa iglesia diha sa sulod, mga kaigsunan. Unfortunately, many were thinking that the writings of Mrs. White i-expand bisag asa, mga kaigsunan, while it might be true in some instances, but generally, mga kaigsunan, the spirit of prophecy is applied in the remnant church. So, niining ato nga pagtuon, mga kaigsunan, I hope nga kamo maghinuktok niining gabiuna o karong adlawa o karong buntaga, wherever you are, that there are 4 segments in Christianity in the history of the Christian church. Namely, once again, the Eastern Orthodox Church, mga Greek-speaking people kini, sila for 1,000 years, Sabado ang ilang simba, mga kaigsunan, and while they use relics now or icons, pero sila wala gagamit sa mga larawan, mga kaigsunan. Very interesting. But the Western Church has this all. Og ang Western Church, giprotestahan ni Martin Luther. And here comes, in 1863, it was organized, the Seventh-day Adventist Church. And this church, according to prophecy, has a mission to do. Ugma sa gabi, I am going to tell you the 3 angels' messages. Og kini siya alang sa tanan, mga kaigsunan. Og ato tanahon kini, kay daghan karon ang nagasulti, nagahimo og mga programa diya sa internet, sa YouTube, sa naglain-lain nga platform, bisan pa sa Facebook, sa radyo, sa mga periodiko, just trying to evade the story. Sulti sila nga ang Seventh-day Adventist cult. Nagaingon sila nga si Mrs. White is a false prophet. And there are so many claims and accusations. But then, let me just tell you, mga kaigsunan, kung nahigugma ikaw kanako, sumala ni Ginoong Hesus, tumana ang ako, mga sugo. Why did Jesus say this sa iyang mga tinunan? And why did Jesus said nga mahanaw na lang ang tanan diha sa Mateo Kapitulo 5, mga kaigsunan, nga not a single jot in the law mapala, mga kaigsunan. Try to think about this. And then, let us try to study this so-called pre-Advent judgment later on. Partly, sa atong opening, naisgutan ako ang pre-Advent judgment tungod kay ang Millerite nagtuon sila sa sanctuary doctrine
sa Daniel 8:14. We are going to perhaps touch that, but tomorrow we are going to talk of the three angels' messages. That is why, mga kaigsunan, it is God's final invitation. A call to salvation to all. Niining upat ka segment sa Christianity karon nga atong ginatuan, because each one claims to have the truth. Of course, ang truth is now very subjective. Nganong subjective, kay kung ikaw mao kini nga grupo, mag-claim mangyud ka, muangkon mangyud ka nga naa kay kamatuoran. Kung ako naapog ko dinhi, I will also claim. But unsa man ang ato nga referensya? Unsa man ang ato basihanan? Kung ang ako nga giangkon, ang ako nga gi-claim, kamatuoran mga kaigsunan. Ang imo nga giangkon, ang imo nga gitudlo, kamatuoran. Is this what the Bible says? So ato ibase ang tanan sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Many people are accusing that the church has adapted their doctrine from the writings of Mrs. White. That is false, mga kaigsunan. We based our doctrine on the Bible and the Bible alone. And Mrs. White has helped us to go back to study the Bible. If you read her books, you will find out that she endorsed that all Christians, that all people who would like to come to the knowledge of the truth should go back to the Bible. Because Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Si Ginoong Hesus mao ang kamatuoran mga kaigsunan. So kinsa niining upat ang may kamatuoran? Ang Orthodox Church, ang Roman Catholic Church, ang Protestant Church, or ang Seventh-day Adventist Church. Of all of these, the smallest is the Seventh-day Adventist Church. Why? Because she is called the remnant of the church. Salin sa kaliwatan sa iglesia, mga kaigsunan. And God's final invitation, which is a call to salvation, is here, mga kaigsunan. Alang kini sa tanan. And I hope and I pray, because on the last days, the issue will be worshipped. Who is to be worshipped, mga kaigsunan? Ato kana tan-aon diha sa ato nga pagtuon. Jesus is about to come. Are you ready? Are you in the truth? And Jesus has prepared a place to all of us. When He said, I'm going to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. I hope and I pray nga magkita ta sa langit, mga kaigsunan. Let us pray. Amahan nga balaan, tag-iya sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo sa imong pagpasabot kanamo sa upat ka nabuak nga iglesia o nagtungha nga iglesia. Hinaot nga imo kaming tabangan o Diyos, kay kami nasayod nga aduna kay katawan sa tanan nga grupo niining nasiak nga Christianity nga imo gihapon ginagamit. Gamita lamang kami o Diyos nga imong kasangkapan sa pagpahibalo sa kamatuoran aron ang tanan nga nagatan-aw, nagapaminaw o nagasunod niining tulumanon makadawat sa kamatuoran, magdawat kanimo nga ilang personal nga manluluwas. Tabangi kami nga magmatinud-anon diha kanimo. Hatagi kami sa kaalam nga langit nun. Salamat sa imong pagtubag, ang tanan amo pagadawaton, pasaylua kami sa among mga sala, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.